Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ay, sorry Lord. Sorry Lord. Pasaylua in town ko Lord. Sige lang Lord. Mangumpisal kog balik. Pero siguroon akong pari na yung tinuod ako makumpisalan. Og dili nagpapari-pari lang. Pero time pa di ay ping. Doon na day ko'y gustong ipangutana. Nga wa gyud na ako mapangutana. Kay ako na lang makalimtan. Anong imong sang kalimtan? Ay, kay masapawa naman lang sa laing istorya o sa laing hitabo. Maong mapadapli na ang gusto na kong ipangutana. Maong nang dili na lang yun noon ako mapangutana kay makalimtan na lagi na ako. Limtano naman kaayo ko, oy. Pero naibaw ka, Gring. Kana ba ko nung pagka malimtanon, sinyalis na nga bright ang usa ka tawo? Ha? Sigurado ka, Ping? Adi siya ko sigurado. Nakadungog ko, anak. Mao ba? Uy, bag-osad na da. Kay ang ato gong nahibaw-an anang magpanglimot na, kay sinyales man nga tiguwang na, og padong nas pagkaango-ango. Mao bitaw, pero bag-uhay lang ko nakadungog na nga ang pagpangalimot, sinyalis ka bright. Uy, hala no. Sa ato pa, bright di ay kuping. Bright, oy. Ka-bright, ni mo advance magani ka mag-isip. Gawas pag yun anak, tungod sa sobra ni mong ka-bright. Nang gawas ng imong utok. Ang uban, nanas mong mata. Ug ang uban, nanas mong ilong. Ha? Iugbok ti karon Ping. Aron matingob na lang akong pagpangumpisal. Kaya kumidyar. Kumidyar ko na nga ako. Ikaw ba, suspita gini mo. Imo masang tinudon. Bibi, unsa ganitong imong pangutana nga. Wa pag yun imo mapangutana. Da, ambot. Nakalimot naman sad ko. Right, kini pabayaran. Di galagi maayo nga mo judge dayon ka. Bisan sa pa imo makita. Pero di ba sis? To see is to believe man. To see is to believe? Ngano? Nakakita gid ay ka nga picture ni father ang gihagan ni Kuya Piping. Di ba wa man? Wa, See? murag na sayop giday ko sa. Nasayop kit ka. May pag magpatupi na lang ko. Ha? Magpatupi ko. Basin pag mausab ko kung magpatupi ko. Weird. Kiyugi ko bi, sis. Patupi ko. Unsa may gusto nimo sa imong buhok ba po? Bisag unsa lang yut. Kulayan sa di mo, oy. Doon ako ingan, oy. Unsa may nga mo yut? Ako si Leslie. Aw. Leslie de kay yut. Ano yung tawag giwat? Leslie na lang. Okay yut. Leslie na lang. Kapit ako moting pasensya nimo, ha? Ha? Ngano man yut? Unsa may gusto nimo? Bagay, ha? Bagay ta, bagay! Di ka no, paglaro, ha? Sultan ka, bisig nga angilan ko. Musukol ni Gapa kung bagay! Ano nga nayo man ka? Huwag ko mga away ni mo. Sabi ka ko, ingon ko, ay kung tawag giwat? Leslie, Leslie ako ngan. Huwag man ka tawag yut. Ganina, imo ko kita kong giwat. Aw, ganin naman to. Karon ba? Oh, what na? Suko gapon ka. Oh, what na, oy? Pwes, ako. Ako na sa'yo na suko. Di na ko patupay na mo eh. Ayaw ko sana. Good. Ay, kalimtan na to na, what? Kalimtan na to na to, gwapo, ha? Sige, lingkod, nagbalik kay tupihan at di ka, gwapo. Wala? Lingkod na. Oh, ikaw gani. Wa man mo tawag nako sa kungan. Gwapo mo gani mong itawag nako. Nasuko, bagod ko. Maura sa to sa kung pagtawag ni mo ugyot. Kuwan, hindi bang good? Doon naman ko sagol discrimination ang pagtawag ni mo na ako ugyot. Discrimination ba? Pataka naman ka. Be, anong kinahanglan mang gyud ko imong tawagot ugyot, be? Kay bayot man ka. Oh, Dili ka bayot. babae ko.
Nga, mao na diha. Malain mo kung di makadawat ang ubang tao sa mga bayot. Pero kamo mismo, ikaw mismo, wa ka makadawat nga ngana ka. Asawa! Ako? Wala ka nawat ka bayot ko? Wa! Karon na nimo gisulti nga, di ka bayot, kay babae ka. Ikaw mismo, wa makadawat kung unsa ka. Nakadawat ko eh. Kung nakadawat ka, be, ano masuko magana ko kung tawag ko ti kagyot, ha? Kami mga laki, masuko bagod mi ingnon ming laki? Ang mga babae, masuko ba na sila kung ingnon silang babae sila? Parehas ganina, imo ba kong kitawag og gwapo? Nasuko ba ko, ha? Nasuko ba ko? Wa ko masuko, tungod kay nakadawat ko nga gwapo ko. Hindi manggod. Makalain manggod nga moingon pag yun kag iyot. Mura bag ubos sa kayo kung pagkatao. Imo na nang una eh. Ikaw mismo, ang ubos og pagtan-aw sa imong kaugalingon. Kadagan akong amigang bayot pero dili sila manuyo tawgon og gyot. Kay proud sila sa ilang pagkasila. Pero ikaw, imong gikauwaw ang imong kaugalingon. Maunay tinuod. Kaduolo naman ko niyo ganina. Badlungon na tati ka aron, di nilang muda ko ang gubot. Pero may point masag ka. Mauwa na lang ko manghilapot. Mao sa tong uban nga naa didto. Nakakuha sad sila sa imong punto. Makalagod daw kayo ng uban, sis. Gusto sila irespeto. Gusto sila dawaton. Kung saan pagrespeto o pagdawat nga, sila mismo, wa mo respeto o wa mo dawat sa ilang kaugalingon. Mao gyud. Babae pa kuno siya. Mas laki pa ang gani siyang naong kasi nako. Ayaw lagi panaway, bro. Oh, wa mo gumanaway, sis. Ang akong point lang ba, dili nila ipugos, ang dili angay ipugos. Ako ha, daghan kay kong mga amiga nga ingana, mga bayot, mga tumboy. Mas mutaas pa nga akong respeto nila kay sila mismo, ang kundayon nga ingana sila. Mao na yung mga tinuod nga karespe-respeto. Mao na yung tinuod nga mga bright. Oh, kalma lang. Nabuka naman sagud ka. Gihagad pa kong bagay. Di ba yun ko masukol niya kay tako kay siya lawas eh. Pero wa naman siya katingog kadugayan. Nakakuha dito siya sa imong punto. Ambot niya eh. Basta, kay di na ko patupin niya. Ay, salamat. Nahunong na gyud taon ang mga laban nga chismis baahin ni mo, Ping. Mao gyud. Praise the Lord gyud. Og praise the Lord sad nga nagpuyo ka na. Ay, gikapoy kog pangaway, Ping. Oy, maong mipahuway una ko. Ha? Mipahuway ka lang. Sa to pa mo balik pag yun ka pangaway. Aw, depende. Kung dunay dakong rason para mangaway ko, mangaway gid ko. Di pag yun ka kumpiyansahan din na. Ay, depende gani, Ping. Ay nga no, gyud kung mo pili lang ka nga dili na mangaway. Bisag kung sa kadako ang problema, pwede mang yun nasulbaron nga dili na kinahanglang mangaway. Ay, depende lagi, Ping. Paminaw kay nga. Dinis kalibutan, sa atong kinabuhi, doon na gyud tay kapilian. Pero usahay lang kita mismo nga dili mo pili sa angay gyud untang pilion. Kay ang atong pilion kadto mang dili gyud unta angay pilion. Kasabot ka, Greng? Wa. Parehas ang mangaway. Pwede man ka mo pili nga dili lang ka mangaway. Nga istoryahon ra nimo ang tao nga nakahatag nimo kahasol. Sa ingon, doon nagisulbad nga mahimo. Pero kung mangaway ka, mubaws man sa tuk pangaway mong kontra. Mga bisan kung sakto ka, mura lang gihapon og ikay sayop. Labi na kung manguna kag pangaway. O wa gyud sulbad nga mahimo, mas musamot pa kadako ang gubot. Ay, Igo mo lang ka ng hupaw. Ay, wa kay kasulti, Greng. ay, doon na lang ko'y pangutana, Ping. Unsaman? Anong wa pa man yung kamahuman, ana?
Murag atong miaging tuig pa man kasigig hisgot, ana. Grabe. Atong usang adlaw pa gani. Mao gani. Nganong wa pa man gyud ka mahuman, ana. Ay ako lang ning gibalik-balik, Greng. Aron, dili mawasi mong huna-huna. Parehas ko sa Ebanghelyo. Di ba balik-balik raman na? Tungod kay gikinahanglan yun nga balik-balikon. Ay Ebanghelyo man na, Ping. Pero kanang imo, dili man. Ay pahimang no ramang gyapon na. Ako lang gyapon nang gipanag-ingnan ang Ebanghelyo. Ping. Ano? Ngano ka nga baboy man angan sa baboy, no? Og manok angan sa manok? Hindi ko nakakalit. Ay, hindi manggod. Si Mang nakakalit. Sa kadugayan akong atubang ining mga baboy ug manok ba? Kalit man lang sa nasod na sa akong hunahuna. Una maglisod magugtubagan na. Ay, suwaye lang kunog tubag, Pingbi. Kay ning milabay mga adlaw ra ba? Mura man kag nagka-bright good. Basig may ikatubag ka sa akong pangutana, Ping. Unya, apila na lang sad pagtubag nganong wa may pako ang baboy. Unya ang manok do naman. Unya nganong di man kalupad ang manok nga may pako man unta sila. Unsa day na ilang pako, Ping? Decoration? Nagtama ka, Greg. May tama ka, Ping. Tarungon ko ginaglimpyo ang mga gamit sa misa. Labi na karong panahon na nga doon ay mga virus dito. Virus dito, virus pa more. Pastilan. Sa among panahon, kagaw ra may among nailhan. Karon na naman ang mga virus. Igunsa man sa kaanis kagaw. Mora man tingali na nag-ilis lang nagngan o unsa baka. Hay. Pida. Ma, ayaw ano, ma. Mapaminaw, God. Uy, si Father. Uy, kasultin niya si Angelas telepono. Unsa man kailang gipanagsultihan? Ngano murag na stress man si Father. Please, ma. Paminawa lagi una ko. O, sige. Muana lang ko. Ugma, muana ko. Sige. Diyan na ta mag-istorya. Bye. Niya na siya paingon. Si Mama, gino eh. Father? Oh. Father, ngano?